Saging mga katawig ito. Pila ni bay manon? 11? Ha 11 day. Sa mga katawig it. For today's video kay kuan, natay bisita si Peter Spider-Man mo ay sa balay. Kaya siya Joti ugma. Ako kami Joti ni. Ya si Boss JM na dire na siyang kwarto. Tunta na si Boss JM, liliog ga unsa. Yung mga ka-target, yan ang gihimong vitamin siyang kuan, ng sudyo. Yung magluya ko niya og isa ka shot. Sa usa ka adlaw mga ka-target no. Mas Boss JM mo. Basta. Eh, what's up? Naguts na wala pa. Pare, Kuwang pa. Mao ito si Bay Peter pero sakto ay ba na? Datog saging katapaw kuan. Balot daw, duha ka buok sa tong tilawan kung sa kuan aning balot, lami ba lang balot sa Korea. Luto tag humba mga ka-target. Timing kay pagka kuan paganing Bay Peter. Nanawag to siya gatniha niya ukat bantay. Akong gitawag ag balik. Wala la Joti ugma. So, gahamba ko mga katawid kita. Ang patilawan si Bay Peter sa itong humba. Hindi diyon sa bintana ko target kung asa. Si maabot na ito ang tataod. So, wala pa. So, pasado alas city, pasado na sa hapon o sa gabi mga target ko, medyo hayag pa kayo. So, medyo dugay taas ang kuan, hayag din. Kumpara sa night time niya, buntag sayo po mo hayag, mga 5, hayag na kayong 5. So, alas city kape na, pwede pang hayaga. So, yung mga katarget, happy na mabot si Bay Peter. Atong atang-atangan daya. Palabang na daw siya gikan sa stoplight padung sa mua, pasulod. Siguro siya agi siguro. Dito daya. So, kuan na 7:40 na sa gabi oh, hayag pa kayo. Nandala daw siya kuan, saging dala siya saging kardaba nya balot pud ilang balot is kuan da gikan sa dire lang gikan sa Korea na mo silingan no pikas kwarto pikas building na silingan di man managad ang mga silingan dere abot na sa Bay Peter dahang gigdao no ni tagay kay Joti ugma. Salig di Joti ugma no. Nagad ay. Ata. Giga pa Joti? Kaya pa Joti? Ako malisin niya dai. Ni nga pa dito ya. Kapuya naman. Ito na. Yun. Daghan dai. Ubay yung siguro? Daghan Oh, daghan man dai. Nan tuhot dai. Kalim binamos. Sungo an siguro. Unsam ni pakapin. Eh. Ta. Pakapin niya diyan. Oh, balot to. Luto na. Kan balot? Law na to ni. Oh, gi. Wah. Saging mga katawig ito. Pila ni bay manon? 11? Ha 11 dai. Ajar sa. Ah, tanan ko na, really ada gaun sa. Tanawa. Inita na no? Timuot na eh. Ha, di nagad bay? Ha, di nagad. Di nagad ay? Di nagad. Hawa. Mai ka na? Gasulo-sulo? Namuha na. Namuha nang dong. Natulong buang. Ay,
At dito ako mainom niya. Eh, dito lagi ugma. Magsilan trabaho ka mo ka? Ha? Magsilan trabaho ko mo ka? Tara, tuon ta ning balot og kuan. Saging, tunga sa saging no? Tunga lang bay? Boss, Jim, tunga lang. Kaya ni mo? Atong pahin ko ng uban ba no? Lagi no. Oh, ritual ni yung Pahin ko na itong uban ba no? Okay ni mo? Kasi na, no? ang higop ang kuan? Ini ay. Suka? Ata. Ay, higop-higop ang suka mo. Mahal na ba na? Napaidagan dito kay ana. Ata. Mahal na ba? Balik ko magbalik. Ata. Kaya na ba? Ya, mahal dia. Dili ni kuan dai. Abi kung turtahon ng balot. Ata. Okay. Oh, hindi na itong Gusto nagka-video nga man ipakita giun sa pag mikos-mikos. Why videography man so? Ngay ako ko ni. Ata. Mas pag mikos-mikos dia. Okay na. Oh. Gibay. Yan na. Pwede na itong saging takot na. Nabalot sa kuan. Banakon. So sa gamay palit kay tilawan pa nato niya. Sukat ta na. Kaon ka kanin no? Kung bisita mo kaon ka niya no? Oh. Ata. Humba sa Humba Bisaya. Tamil. Ata singkag panguan diha. Ata tani nga pagkakuan mo eh. Nakahumba dito ba? Tilawan ng humba pa napata ba ya. Ata. Expert game tag video ba? Tahan natin video guys. Ay di na. Takpan na. Sagi mong balot. Gotak na sa dia. Pak. Mga full speed. Ew, sakto lang ba? 140 kurbada. Patay. Molis ba sila placer bay? Nisod. Itlog nga maalat. Nya watermelon nga orange. Nya. Kasi dito hagunay. Nya napier. Ay kuan ba po kayo? Kanang gatas ba to? Si Kandere. Puti ba puti? Gatas na anayon. Puti. Inom ba inom? Ha? Inom daw. Inom na to. Gatas ng inom. Kasi gatas anayon sa diri sa Korea. Sa to testingan mga ka target lahat 101. So, babayan pa. Gatas doon isa anayon sa ano, baboy. So, i-shake sa gamay. Pak. Para musaka ang yang kuan ba? Protein shake. Protein shake. Gusto mo yan. Sana na pagdalag sup-sup ko.
May kayo? Okay, kayo. Busog na ko ang style ako eh. At busog dia, tay kaon. Ngonta? Gawin natin. Kompleto na eh. Gumba. Ini kayak gumba nyo ya. Parat na. Parat pa ko. At tapal lami kinis kanon day. Kas ni kanon. Oh. Oh iya kaya. Ako idagan. Nabay. Oh. Bay. Basi sakto rin yung karon ba? Ito ba? Nagdakang pugas ba? Dahan. Sino mo ba? Di dahan na ni uy. Ano sa mga? Ayaw! Dana. Gamay ba na ba? Gamay na kaya. Ano kani? Taga na? Bukang ka naman. Mahot na ako ba? Magpun na pa magsukad na ito ba? Tao to tong apsana. Ha? Ang apsado dayo? Ata! Kaya nga anta. Buwad. Humba. Inunan nga tulok adlaw. Wani unod. Muna yung gingon nga isda bay? Oh bay, budbuhan bay. Sa word mart bay. Kana sa sitdang. O sijang. Mamaro na. Dili. Mas Lahi og kon lasa. Lamig yung Ang gusto bay. lasa sa kon. Sabang lang, oh. Asahan na ro. Ay na, mga kan kudungo ba? Kato lagi na stripes ay ganing ko lagi. Kudungo. Nas lamig yan sa isda to bay. Lami ito to. Kato rin nagikan de. Hanaro. Pinas na? Di. Kaya ba? Dili sana ro? Sa World Mart ba? Word mark kani. World Mart man ang magipalit. Indian lagi mo nakabutang dito. Indian ba? Mamao man sa to? Kang tulingan, mao na to. Oh, makarel ba? Ang anta? Ba. Uy. Gabi ni ko no. Buwan niya humba gabi ko no. Di kata ko na yung kaon na. Dito na gani ba? Palok taw niya sa kwan, sa kwan saging ug balot. Yung ilang buwan ba na? Yung kwan? Ano bitaw? Fighter tayo. Kaya bay? Kilawin na naman bay. Tuging nga panos. Di ba paano sa nunan ko? Hindi panos lagi. Isok ba? Okay, mong babay? Dagat ako bay. Upak taon ba? Okay tayo ba? Ano sa mo? Boss JM, kalma kay Boss JM. Nakabuan bato na day. Pink na niyong. Mamuwag makain yung ba? Utkadlaw ray parang way ligas. Gapon na nakapahulis dagay. Oo ba? Iyo ato kung kwan na. Wala. Biliba naman niya lagi. Ngopig tayo? Hindi ako naman ba? Pinagmay na ba? Ang sarap. Usa ka po siya? Sujo? Tumatog niya. Sa di man ako mahulot. Ano? Katong kasi ano ba? Na? Lamig ito eh. Hagok ko sa hay. Sunod dali, yun, kamata.
Manalatan. Naman ni Kondero. Kamot. George, sa gilato niya ron. Tuyo ko pa tuyo open sa tiana. Hindi ko mapit, hindi pa kumangat dire. Hindi ko masakat dire, kaya umakoy dala saging ginamos. Ay, balot. Dito na ako itong kananan. Ang kaon ka dito. Kaon? Gakuan mo, kanang Kaon dito dito yan. Kanang din, ganun ba? Itong naman loob nga, kami itimdagan, niyang tang ba? Ito ka tila lutong Boss J, ano? No? Nijang tang mo ba, no? Boss J, version nga nijang tang. Ano? Wala, may stock din ang kuwan. Dami indagat ba? Hindi ko igumat. Ah, ito? Dagata? Ay, nagsutat ko. Kaya basi duty sa mig weekend. Yan. Dagan na paano? Ilang amo ba? Magpulog usa. Kasi ganahan siya. Ka. Parang? Ilyok. Per time ba? Amo? Sinabi dyan, nagisgot ni mo? Ah, si Amo? Si Pongol tao niya. Ayam Ayam siya, Ajuma! Yeah. Ako ganyan, ako yung guwan na dito. Nakumigo. Yan. Nahan siya, Ajuma mayan ko ng kuwan. Mas may kapasa dyan ba? Hindi. Umiyak. Alam ko yan. Magloko siya. Teka tuloy, akong kainan nga dito akong sunjong. Kung dito akong sunjong nga iba. Katong mga harvest sa tuwan ba? Awa ba? Ang kanuan, taghan to yung kanuan, pasimuha. Tanawa. Suka dyan. Kanuan gamay, kanuan mo eh. Kan ba ba? Kapit na kanto ba? Doon ako. Nakadali. Marap lamig dito. Hindi, lamig. Kaon dyan. Lamig buwan. Buwan ba? Ba? Lamig yung combination. Saan may kipag-aandihan mo lagi? Pagtawag mo ba? Ako ka ito ba ka ba? Nagluto ako, nag-charge ang cellphone. Abi og buwan, birthday mo? Wala eh. Boss JM po kay Sibon siya, nuta niya, kinsa number sa atong daot ang kauban mo. Wala ko masig mo. Wala niya kisave mong number. May pakagisave din mo yaha sa. Wala. Nakatawag mo ka. Ako kita na itong history. Ah, ito lang. Kaya ako na ang katapusan, entry 1. Oh. Kaya gikam mo, giskam ko ni mo nga ko, Scam ko ni mo, di ka kuhan. Gabaw sunda. Gabaw sunda. Kung sa bro, matasan, kung sa number atong daot kauban mo. Mali mo natubag na. Kako ano ko tubaga? Tawag ko na siya, di ko naman tubag. Busy na Ano, ko. busy nga. Naw na tato. No, kung Wala sa'yo. ko ba eh? Wala ka to. No, kung sa'yo mo kung nabalik. Wala, busy na. Ikaw nga, isa ka niya. Ang babay. Ay, katog. Ay, katog. Ano ba napal to? Ano yan, ako tuloy ba? Hindi ka lakaw. Ikaw din sa katog. Kuha mo din niya. Hindi. Matlog mo nung wag din din nga. Minsa. Umog din. Punta ka na ba? Ito nga umo dyan? Balikan mo ba yun? Hindi ba kaon dyan? Kaya ito walang kuha kami. Kaon dyan ba? Kawan din yun? Ah, kaon dyan. Okay. Okay. Magpunta agad ko ng email na. Iya ka. Ang teacher lang ako kan. Iya ka. Ngandam deh. Napabisagin na yun, no? Gano'n, sasabi. Kay balot. Kabalik. Asa mo may pangutang ako. Dating sa ta. Shotting sa ta. Shotting baso. Ganahan naman kay Chahon mo kung ganun na inig abot no ha? Si pakato ato. Ha? Si pakato. Huwag ka balik. Ha? Baru huwag ka balik. Asa ka matubalik? Kanton taligo. Kung semanahan Lunes.
Ganun ba? Di rin sa doon, hindi. O di ba yun? Sa pikas doon ba? Simento. Oh, simento ang court niya ba? Tingnan nyo. Kung primo ka rin ka. Baling tabi ka. Pwede sa bando. Sa hapon. Sulay na ito ba? Kasi ba, makapagod ang mga Pinoy diya. Nakapagod sila. Buntang sila mga anak diya. Mabuntang? Buntang ko lang po dito sa sagot. Hindi, buntang no? Kaya na yung subang sa adlaw. Mga alas 5 kapin. Hayag yung mga 5. Buntang sila mga anak diya. Kaya yung sugat sa adlaw ba? Kaya hindi pa singot. Magsakyanan sila. Maraming check? Hintay ka sa gano'n. Pero dibol. Di ba? Dibol lang. Ito, nakita ito sa naro ba? Sakto lang yung dadagbola. Pang gamayon. Dalag bula ba? Dahil, ano ko Alam yan? ko siya nga. Siya kung sa mukpo. Kasi siya pinagkakuan sa mukpo. Siya mo. Siya kuwaon sa Pangjo. Taga-lapu-lapu ba ba? Wala po. May doon ako siya ba? Si Kuan. No, may point guard siya. Gamay mo po man. Mabuon. Basta sa mukpo kung siya kuwaon. Crispon. Murag nagakuan nga na ba? Pabantay ko ang mata. Sa pula po ba eh? Ito mo? Oo, nga mo po. Jibol. Asa ka makita ba yun? Mabater? Saan ka ba? Medyo ko lang, hindi ako. 50 daw. Wala ko nga. Hindi ko yun ba? Ang dulak natin mga estudyante. Kato, sakto to. Kapit na tumang ulit. Pina? Kapit na mo man? 6 months ang sila. Hindi. Training naman ko sila. Pero murong ko sila game utility. Hindi ahak. Okay na eh. Saan ka Korea? Experience ko yun. Di ba? Ayos na na. Hindi pala ba noon kay Tulaan na ito kan ba? Dao. Bakit natag manula ay dia? Kung tulaan kan ba? Kaning pustahan ay ba? Nagmayroon ba? Uy, Itong pambalian. Makikita na yung anak mo. Bakit hindi na ba? Busog ka ba? Busog ka? Ayun. Magluto ka ganon? Asa natin butang saging bukan ba to? Champion mo sa JM mo. Champion. Okay ba? Lahi siya maka-shot na siya ba eh? may kaon. May kaon. Lamig kaon ba? Basta maka-shot ni siya. Bali, ako bali ko niya kay baon nang kay kog tagay. Huwag din na kay kukuhan mo kaon. Mukha ko basta katong sa bawang nga kuhan. O na, pero Pero kanang uga-uga gamay, dili kay kong kuhan, mura mabalik kong kinaon. pabilib ko niya ba eh? Kaya nga walang. Di pa ni maong kaon na ba eh? Lambok po kayo bataon. Yung tubog to balik niyan tiyan, ni gamay-gamay ka niyan tiyan. Ni action, ni lingin sa balik ko. May sige buwad. Sukat na kurat aba. Ilagay yung pinakulat no? Una na sabaw, humba, ada. Tagam. Napisaging unya o balot. Pwede boss? Hindi. Sige tong saging bay, magpaduhang luto na ni bay. Si gutom na ka ba? Ay, goods na oh. Goods na bay. Kinang saging oh, luto na. So sa payo kagamay. Sakto lang ang ikayo ba? Balot oh. Lawan tang balot unya.